Hello guys, magandang udto dahil ito. Magandang udto. So, punta na ako sa work guys. Hello guys. Magtrabaho kami dito ng mag pintal ba? O pagsukod-sukod basa ka ng among file cap. So, amo tignan kung pila kataas, pila ka kilometro ni kataas. Kay amo na siguro ni pabil para pagkasapi nami. Orang tagiya. So, punta tayo dito, lakad-lakad. Meron ako ng mga nagawa na mga kasamahan ko dito sa likod. Kasi ang iba nandoon sa taas, nagbubuhos sila ng concrete facing. Init talaga guys, parang New York, parang sa amin doon sa Canada, mainit. Madaot atong kutis na ni, na kutis porcelana. Pero ganyan tayo, kahit kuan lang, paningkamot dala paninguha. Laka dito sa aming kuan aming sapa sa lugar sa akong sa lugar dinhi sa sapa namo ba sa Kalakaw, Tanatanog Bato, bandal anamin na muning mga trabaho sa Diyos na kuan ba, simple lang pero kailangan tayo na magtrabaho kasi para di magansing kumpanya magtrabaho kita. Panibagan sing kumpanya kinala magtrabaho ta kay gansi na sila dako na ilang nagastong na mo malapit na matapos yung project. So magsuwat na ni sa kawan ganira to tumiton guys pag pagpintal kay ato sukdon ko pinakataas kay ako na siguro pabil kay para makasapi nami kay kailangan na tumibil pabil para makabayad na ni sa kawan, makabayad na ang DPWD this the day. Awan na bit na ni so kataas ha kataas mga napulo ka kilometro. Pero napulo lang ka kilometro guys ang kataas. Ngayon agi yan guys kay magsuwat ni ang agi pangkuan pang professional hitman sa pagsuwat hitman sa kuan muni E+ daw na siya E+. 140 0 man ni guys kay bato man ni siya 0 ni kalingin man ang bato 0 plus 140 equals 140 gyapon guys kay wa may kuan 0 man Tanas. Araw nga napay mong danyo. Ulit ko kay mangga to. Pakuha ya ang patulog ko do. Pagkadali ka. Kita mo. Kulit dito baw. Ako tayo na mga operator. Kana. Ini mga tagko ba yung pakuha di ako para kuy niya wag. Matag ba? Dasan pa kaya ng balas na oy. Balas yo. Pagka kayo balas kana gamit ko yan ang ganyan. Gamay pa. Ay mo na ba? Oo. Gamay pa ba pero kuha na. Oh, sir. 160 sir. Malimot niya kalan. Oh, 16 ni sir.
Wala? Tapos na? Hindi pa. Ulangan mo daw sa 0. Kailangan gid 0 gid siya butang daw. 0 plus 160 equals 160 gyapon na siya. Enggak na. Betul na si mga count ba klaro kay to. Guys, muna mo lidman guys oh. Kana siya assistant leadman na guys. Kay pintor man tada ni sa filter. Pin na walay tor. Dan na. Bim. Bim na. Pwede pulo si pulo. Decoration. Puro para sige po plain sige po bong. Walay lapan ba. Planting na. Planting na dili nga using. Kani, apapun dolo mah hagdanan, apapun pagdanan dolo kay kahoy na tilong daw. Magmahal na din pala sa ito eh. 20 na lang, kaya 20 bata naman na. So, ginagad. Tapos na si Pusing Alan. Oh, yun guys. 0 Dayun plus na RIP na siya RIP 160 na yun siya. 0 RIP 160. Sign man guna sa guys sa guys cross. Di siya mabutang na plus kay cross na siya sign. So kailangan na RIP. Aman, marka. Ano eh? Ita. Wait for me. Walang tungod. Walang tungod siya. Ano ba nang utang mo dia? Araw. Good. Ganyan na pagsukod guys sa kuan kanang among file cap kay kailangan nga magulo sukuron guys kay pag abot sa panahon gyud kaniya. Plus 1 up. Itira. Kailangan mo gud siya sa puron kay pagpa builda ni dahil man na build na mo para makakwarta na rin mi. Hello guys. Maing udto. Init kayo guys, init kayo. Shout out guys sa mga kuan. Adi kayo init. Sigaad family. Sagaad family yon. Oh, family. Sagaad yun. Okay. Iliray ka na nga tekston gatay. Suksto na imong gi. Mutang sa kuan? Tintal. Wala man. Okay. Batura. Ano? Il. Ginasa. Eh. Na. So dito naman tayo guys. Magsuwat mo sa trani para Guys, nagsita tayo guys. dito na mo guys. Nakabot guys. Muna Nakapan guys. so supervisor na mo karon dinhi. Si kuan, Suwaso. Na
Pagkain ninyo no, so pagkain dito ninyo. Taga-Talisayan nih guys, Taga-Talisayan sa Waso. Ilan ang baga ba baga? Wala na naman to dito na may bato lagi. Ha? Ko? Motong zero. Ba ito? Kita ka zero to. Guys, sasitan guys, nasisita ko guys. Ako nga tao guys, na guys. Ay! Zero. Minglad do. Ingat. Darawan. Kita na makasusukan manunod bay. Gari ko ba kita na? Ano may mga trabaho? Guys, nag-away na guys. Tungkol sa kainit guys. Nag-away sila guys tungkol sa kainit guys. Guys! Ay, kadusi mas. Kadusi ka. Zero ba? Ilisit ako rin, nabali ba na? Timaro kayo, gatan nipis kayong tubo. Pakamanya. Isa na klase na zero ni Yatro. Nipis kayo tubo mo. Ayun lang ito ko iwalik ko ano. Timaro mo kayo. So, tapos na ako guys sa ano, sa Mana ka naman. sa ako Okay, rekiring. nipis kayo dahil ga. Nipis, wala na kalim. Tayo na ka tubo. Zero. Oh, willing to. Pamira. Alisik ka willing. Sarse. Kani zero plus na siya plus. Oh. 180 di ba? Zero RIP dayon 180. R80. Zero RIP din 180. Matay na ba? Cross man ako. Sige, na. Matay, matlas mo na. Suatu ang kuan kaning among leadman kay umigo cuwa sige kaangay sa kong agi gid. Murag agi na agi di cross na gid ay agi di. Giuna-unahon mo guna guys ang RIP kay mo guna sa tunga sa sintro. Napay Tapos na 180 mo to. Nah. Dos na murag so dos murag nagtibungkol. Nah. Ay, basin kan RIP maguna siya kinanglan mo siya ang angkla. No. Anang kuan sa kuan ba? Angkla? Wave ka suwan. Angkla oh. No, ya otor. Mo agi giduan no na. Baalag. Bisa man ano na po suwat ha. Tob. Saban. Okay ra ka diha? Okay ra ka? Ay bayan nila yung buto na. Nagwa ko tong bato ba? Ako to baliw karon. Ang Zero. ay ito butong zero. Ay, gina. Iya taro kaya atong kuan kumpanya kay. Kuan atong kumpanya. Kinanglan lagi sa atong kumpanya na mau man ito project. Kay para mabili na to de. Ha? Kaya ka naman. Aman ya. Kamu ko ibabaw. So, okay, ini okay nga niya kanang ina ba kay plain bitaw siya. Sada siya una ang kuan day. Sada gid mura nagi cross gid eh. Di na gid plus, cross na gid na. Dapat na nastunga na siya kay ko plus mura na ba batangan na mas ang kuan mas kanang ang taas na pas na R din pundok din I pundok pira yun. Dapat zero na mag itlog di sa waso. Sakto gani. Ah? Sakto man na kayo do man nakaduwas good. 0 plus 20 Dua ka dos. oh 0 plus 220 pila guys. Joke ba? So
220 ka pun dah kasi zero man gid siya dai. Kung times na siya, zero lagi kan siya na niya na plus man 120 lagi na siya guys. Landong ta guys, kainit guys. Ayo trabaho ito tayo din sa Medina. Kinanglan mo trabaho ta kay atong kumpanya man gud. Silong ta guys kay Ayo kay atong kumpanya ato labanan atong kumpanya kay mo ba yung sweldo na to. good. Kailangan gina ato sa labanan ipaglaban nato kay dako na kay ang gasto na isweldo nato kay mura biya atong isaligan niya yung sweldo sa kumpanya. Naman ni guys, guna to pug. Pero okay ra kay madadala ra man guna. Kay amo ra man guna siya kuan i-finalize na para pagsunod na mo Guys, bit-bita guys. Kay kapag to guys. yar na. Yahay, Ayahay. daghan na kayo daghan na kayo war gipang putol. Unya awan So- wala man sa kabili, wala man sa kabili ang agi tao dia. Wasa ko sa dito, bro. Di nag kuha mo sa kabilya kay kinahanglan magtrabaho ta kay Hoy atong ipakita din sa Medina ang tarpag ang tumong o pinanguha ang pagpanarbaho biya. Ayo tuhan. Ha? Ay naunsar man noon yung sistema ni na nagputol-putol lamin ako sa wire. Ah, wala mo ibuhat sa disod sa. Mag magitay ka ng lugar ko. Ah, Apa na diswigor Nag- ni Kara. nagpabugnaw man din sa bugnong dapit. Agogoy. Ha? Guys. So bagay guys, grabe kainit. Oh, yun na kayo para kay kain sa mga Saudi sauna. Kay mga Saudi sauna, ina lagi kainit si Kurma. Galing nag-uli lang ni kay sa among lugar kay sa among Saudi sauna, di na ginahan to gabi kainit gyud. Pasang to guys, kay elegant guys. Ay, ang pwede mo kusang. Ipit mong gutarana, god, ipit mong gutarana. Okay naman naman ipit ta basta dito maipit. Na. Part gato barkada ng isa ka kilometro na kawayan nimo. Nagkabos ko yata naman din guys. Kaya mo gipang silduan sa kumpanya puro mura ninyo yung buhat. Susunod dito ra na ako na ipakuan sa opisina. Di na din eh. Sir. Oh, lamay ka